Rekmar, tanawa. Pasikatan kasi yung manghod ha. Tanawa ha. Dadang. 10 plus 15. Ha, 25. Oh, bright kayo mo manghod. Di parihan mo. Oh, ihatag ng watermelon ha. Imuha na Dadang ha. Yes, watermelon. Amin na kuya. Ikaw na pa Rekmar. Basta maka-answer ka, taga ka watermelon. Di ka magpalupig sa yung manghod ha. 6 plus 6. Ay, nalukot pang amaw. 13. Sus, 13. 12. 12. Buga, gini mo Rekmar ay. Oh, sakto ra. Kasi sakto ra. Say, 6 plus 6, 12 na siya. correct man ko isa ma. Masay, kurek ka Oh, isa. diba, ang answer kay 12. Ako 13. O, 1, 3. O, 1, 2. O, correct ko sa isa. O, correct ko sa 1. Masay, kurek sa 1. Kailan ko bisang katunga lang doon sa watermelon ma. Sige, tagati ka katunga sa watermelon. Dira. Ano sa man eh? Katunga sa watermelon. Tungaon mo ang watermelon. Kuhaon mo ang melon kasi mabilin. Water. Im na na. Im na na, Rekmar. Ano na makuha mo basta sobraan ka kabugo. Lupigan lang kasi mong manghod. Tubig raya ha. Ano makikuha ma? Yan na Rekmar. Ako mo ko'y kuha manok. Ano, gusto ko managan mga manok dre. Ano sa man yung habol? Ayo, Mads. Oy, Mads. Nawala na mong habol, Mads. Wala na ba kagikaw sa mong anak, Mads, no? Kana ako nak mas kuwata ra man siya manok, di ba na mga atok habol? Kunya manok-manok ra ba design at ng habula, Mads? Manok ang design? Rekmar, ablay ng kwarto, be. Hoy! Hoy, ablay ba? Nangawat yung habol, Rekmar? Ako ba wala jud ko magdahom bitaw na maabot ko ni ani kasikat kanang moana ako dalang lapita daghang tawo makailas-las ko kanang ilado na ko ba. Hoy, ikaw tong kawatag manok? Ay, ikaw gyud lagi to. Haman akong manok ron. Wa ko balokon ay. Ikaw ba katong kawatag manok? Content ra man ko kol. Ay, kung ikaw doon, hamang ako manok. Wala ko Di wala ka ko. matugaan, ha? Sa na. Ay, kung dagan eh. Psst, dong, nakayelo. Pobre kay mo no, gamay kay magbalay. Pobre jud sir. Dong, timan ini, bahalag pobre. Basta malipayon lang ang pamilya. Mao jud na siya mo importante. Salamat sa motivation sir ha. Wala problema daw. Dong, nakaputi. Oy, call. Kabalo ko naglisod kasi mong pag-eskwela pero padayon lang yun kay makabuot ra gyud ani mo yung mga pangandoy. Salamat, call. Psst, ikaw diha nakapula. Bati man kay kagnaong pero ang importante diha wala ka nakapasakit sa isig katawo nimo. Unsa man na? Hoy. Okay. Amaw man patamo pa kay pag-istorya nako. Istorya. Lain man kag kinuanan. Kinuan ang gipang motivate ragay tamo ikaw ra man boy nasuko. Dagan na lang kol. Guys, tanawa ko nakita diri guys. Awa. Hala mga uwak. Mura ra bega po niglasa og manok. Kini nahinay na tupok koy. Nahinay lang ta perti mang lupad. Lupad ng isa oh. Napo isa na bilin. Kuha tag bato diri. Pakon pa nagbato ni. Tay lami kini idubuhon ba. Haman to. Ani lupad hinoon. Kakaway ayo ay. Kamu na lang gyud. Psst, dong ikaw man sa Rickmar no? Pwede ka na mo interviewon? Sige. Unsa may makasulti nimo sa mga issue karon? Isyo. Sa mga issue ba? Ang makasulti lang Taon ka sa barangay. Nara po daw nawad ang manok, ikaw kay pasingin lan pod. Wala labot mai. Oh, nay sumon ra gyatod. Imong pangalan. Nabuo. Daw nawad ang baka o kabaw. Ikaw na po daw nagkawat. Wala ko na labot kabaw mai. Ikaw man daw nagkawat. Sir, unsa imong makasulti sa issue, sir? Wala ko na labot kabaw baka mai. Sir, ang makasulti nimo sa issue, sir. Ay, buka po ay. Kada mga issue niyo na wa ko pakinyo da. Na ko mga issue dre. Baka tong manok, ako nagkuha tong manok. Pero ko tong mga kabaw, mga bako ko labot bakal. Ikaw lagi kay pasingin lan. Ato ato dito ka. Sa ame mato. Lakaw dito sa barangay. Sir, sa issue, sir ba, sir? Hala, maina po batasan na niya, eh. Psst, bay. Di ba naman tayo imutan 500? Nga. Anak ko mama naman, aram may imutan 500 ma. Imis pampalit, biyan na tuksudan, pero gihatag po ni mama sa ko ay kay gusto niya makahuman jud ko. Sure. Lagi, Ako wala ko ba ko kabayad to ba? nawa pa rin kakabayad. Pangay, isang mama, hapit na bang deadline ato. Nalabaw pa to ipambayad pa to utang. Makasabot naman ang mama ko, kaya para man po na sa pag-eskwela. Pangayo ba? Ma, Ah, nabe may amutan sa eskwela ma 500 sa among project. kabuang ni mo pa rin kaming undang. Hulo eh. May importante man ang eskwela ma. Alam kay guro ka na ibawaan ito. Undang na, undang. Hindi ko. Mura po kag na ibawaan sa eskwela na, purtir bang buguan mo. Sige ka, pasikate ko nung ba, 3 plus 3. Lastre. Siri ko na, pang inventory na naman na. Sige, mundang lang kay. Tanawar ang kabuang ni mo, wag yung kinibawaan ito. 3 plus 3 murag 92 man guro. Harik ka to silinga itong amporos, nara ba to sila isunoy, dili na mo hilaptan ha. Nara to sila sunay, wala man sila sunay. Na, lagi, na sila isunoy, ay ito hilapti ha. Hoy, naminaw ka? Dili lagi. Pantay lang ka, pundo ra ka dali sa balay ha. Malakaw sa ko. Haba ka ma. Sabi ko awan. Ito sila sunay eh.
mo ikaw, ikaw. Buhok mo ni. Buang mo yung karikmar. Ay, Ikaw naman. tingnan naman si nga dito ka sa balay. Manok-manok. Siyempre, nakan iburos dito, bang buang man ka ay. Hoy, hoy. Akong manok. Katuhiniktan ako. Kawatan ka kang buangan Kol, ha? dili lang ta mga suko, Kol. Di ta mga soko, buang ka ha? Sa bali, gawas mo akong manok dili. Tarong Kol, ka ha? paminawak ko. Kini oh, steak. Nya. Oh. Akong balion. Oh. Mabalik pa siya, dili na. Dili na. Dili na. Kinabalik naman siya. Barihara na siya mong manok. Di na siya mabalik, kaya naluto naman. Ay, kung gara-gara, buangan ka, naluto Kol, na. wala pa kung nahuman, Kol. Kabuang mo, ora ba na pisi sa kong manok? Pisi. Kung imo siyang guntingon, maputol. Siyempre. Magamit pa siya, dili na. Magamit pa kay imo raman siyang ihikot. Oh, masumpay man siya balik. O magamit, pag yun na, kay may sumpay raman. Ah. Sa man eh? Kabuang mo. Ulian ko na magpisi. Amang manok ka na. Ay, kung daganing amawa ka. Hi guys, so karon no kay na ako diri ibabaw sa lobby. Magpamanihan ko na 500 ay. Dali na ako na ipasok diyan, kinsay makauna imuha na diyan eh. So dali na ako ipasok ang 500 guys oh. Oh, nawa na diha oh. Ha, sabi ka kapoy. Sumao din ang lobby ha akong gibutangan sa 500 guys oh. Tumoy kining lobby. Salamat ka ni Rickmar. Ah, siwa rin ako ha. Ah! Ay, sorry God. Hoy! Ikaw na tigurot ang butong dahil mo na wala na mabilin? Padlungon yung kamataa ka ha, kawatan pa kag manok, mga auto kag butong. Pao na dili ng mga lahing na kung lubay dira kay butong pa lang imo ng kawaton. Ngunsa sa mga kadiha? Dudula ra mga basketball. Dula, bantay na ka mag-urot na kung lubay diha. Tuno niya yung bataan eh. Basta makuhaan pa gina butong da, bantay lang kasi kung bataa ka. Oh, tanawa ra! Hoy! Sus, naapil pang linghod. Hoy, Rickmar, bayad sa kurinti ka. Murag 800 ito yung balon, ibalik niya sukli ha. Ah. Mainom sa kog tubig. Sige, pagdali na, kilas na bakaram, maputlan niya ta. Ah, siya may ma. Bayad ko kuryente te. Ah, inyo ha, 800. 800. Ah. Namuha ang kwarta. Hala, bantay ka sa maman mo, kulatahon nyo ka. Balik dito, basta nahagbong to mo, kaw. Wala gud. Matay kong mama ani. So, Ma, nga naman ang mata ni ma. gitulis ko dito. Gitulis ka? Sa pagtulis mo, kay kwarta. Katulis ka libo. Paghihilam na, imo mang gibilin. Ayaw di ma. Bilin. Pag-inom na magtubig na, imong gipatong sa jar. Ah, kuha na ya. Bari itong kurinti dito. Me. Tarungan ang kwarta rin, mara. Maura ba na yung kwarta na to? Mutla yung tag-kurinti na eh. Ikaw dito. Ano naman ang mata na mo daw? Pila to tanante? 800. Nawa na po. Bili na po siguro to. Saan bata eh? Ma, nabili na po da ma. Ano sa'yo nabilin? Ang skalibo ba? Ay, sus, yung gihatag naman doon ako ni mo. Nawa na po lagi. Ay, sus. Sige lang, okay na. Ale, ale. Yung kira. Okay na to. Ale, sige, okay na. Hag da, hag. Hag sa'yo mo. Sa'yo lang ka mangita. Kwarta, giwala rin mong amawa ka. Sa may bahay na to si Kurinti ron.